Pa, bless ko pa. Kumusta mang school na? Okay ra pa, ingon bitaw si teacher papa mag-amuta daw mi sa eskwelahan papa lechon dong imo. Sa lechon lang, uy. Kapi ba niyo magkabarato sa lechon? Kamahal sa lechon. Ni ana man pug ko ka ma'am papa na. Ma'am, lechon sa kong papa na gwapo, ma'am. Gwapo. Gwapo na din kay lechon man. Sa mayon? Ma'am, lechon sa kong papa na gwapo, ma'am. Ni ana gali si teacher na. Bitaw ba gwapo bitaw imong papa ko ba? Sa ingon sa teacher? Bitaw ba gwapo bitaw imong papa ba? Tro, tro, sa ingon sa teacher. Bitaw ba gwapo bitaw imong papa ba? Gwapo daw mong papa? Oo. Gina pa bi, lechon ato pa bi, gwapo bitaw ka kay. Kamahal ra bang lechon da? Lechon gid mo ha? Oo pa. Pwede mo siguro nato na pangitag pa agi mo. May masilingan nato dili pang lechon no. Tingnan nato makautang ba ta.